Romans chapter 2, verses 17 to 24. Romans chapter 2, verses 17 to 24. Nindog ta, pagbalik. Alang sa paghatag natog pagtahod sa Ginoo nga may tag-iya ining maong mga pulong. Romans chapter 2, verses 17 to 24. Ningon diha, apan ikaw, nag-ingon nga ikaw, Hudiyo, nagsalig sa balaod, nang hambog nga Diyos nun ka, og nasayod unsay kabubuton sa Dios. Alang kanimo, gitudluan ka kanunay sa matarong sumala sa balaod. Naniguro ka nga ikaw giya sa buta, kahayag nga anaas kangit-ngit, magtutudlo sa mga buang-buang, og sa mga walay alamag. Nasayod ka nga anaa sa balaod ang kahugpungan sa kahibalo o sa kamatuoran. Kay ikaw nagtudlo man sa uban, nganong dili mo man tudluan ang imong kaugalingon. Nagwali ka man nga gidili ang pagpangawat, mangawat ka ba di ay? Nag-ingon ka man nga ayaw panapaw, manapaw ka ba di ay? Gilikayan mo man ka ang mga Diyos-Diyos, kawatan mo ba di ay ang templo? Nang hambog ka, nga nagtamod ka sa balaod sa Diyos, pakaulawan mo ba di ay ang Diyos pinaagis paglapas sa iyang balaod? Kay nag-ingon ang kasulatan, tungod kaninyong mga Hudiyo, gipasipadan sa dili mga Hudiyo ang ngalan sa Diyos. Magampo ta? Ginoong Dios nga labing gamhanan, salamat kayo sa tanang kinabuhi nga ni akaron og sa amoang mga kakaubanan Ginoo nga naa sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan Ginoo. Nasa Cebu, Mindanao, Manila, tuas gawas nasod. Nga niya nakauban namo sa among panimbahon rong gabihuna. Among pagampo nga kining mga pulungah muhaom og ayo sa kakulangan sa among kinabuhi. Muhaom pag-ayo sa unsay mga hawang sa among kinabuhi. Thank you Lord nga padayon ning magtudlo, magsaway, magbadlong kanamo. Ug padayon ning magpalig-on sa among pagsalig, pagtuog kaila diha kanimo. Pasaylo ami tanan amahan sa among mga kapakyasan Ginoo. Walay usa na among nagkinabuhi uyon sa imong kabubuton. Apan salamat kaayo sa imong kaluoy ug gugma nga among nahuptan. Thank you Lord nga ang kada kasing-kasing ug hunahuna karon magdawat sa langitnong panalangin. Ang imong gugma magtabon kanamo walay gahom sa yawa nga makasakmit sa among panagtigom rong gabihuna, makaapil-apil sa among pagtigom rong gabihuna. Kundili ang imong presensya mo magtabon aning dapita ug sa tanang mga kinabuhing naabot ning pagsibya sa imong mga pulong Ginoo. Mo ni ang among pagpaubos ug among pagampo madawat namo ni o among langitnon nga amahan, pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Imong bugtong anak, among Dios, hari og personal nga mangluluwas. Kitang tanan maingon, amen and amen. Manglingkod ta mga kapatid. Sa makausapa, maayong gabi Ang nakaayos gabi kay natay Ginoo. Pero di imposible gyud nga naay kaayuhan mahidangat sa kinabuhi or sa usa ka tawo nga walay Ginoo. Kaya ang iyang gitan-aw karon nga maayo wala man gyud na, di man gyud na maayo. So karon ang atong paghisgutan maigsoon katong giingon diha nga ang sala nga gitaguan mo resulta sa kaulawan o kaalautan. Sige gyud na siyang mo resulta. Although dugay-dugay pa kay si Lord lagi mapaubsanon ba? Nga naghatag si Lord o kanang naang tsansa, nagpaubos si Lord, dili siya gustong masilutan, pero mao na. And kasagaran na ay reklamo ang mga piniling katawhan sa Dios ang mga Israelita ngadto sa Ginoo. Na moingon sila, Lord, pinili mamin nimong katawhan, nganong nasugata man namo ni, nganong natagbuan man namo, nganong nahiago man mi sa ing-aning grabe nga silot. Tungod kay, ikaw nga nakabalos kamatuoran, ikaw nga katawhan sa Dios, magbuhat kag pagsupak sa balaod sa Ginoo, imo man gipakaulawan ang iyang ngalan. Blessed ganit ka, nga apil kas piniling katawhan sa Dios. Imo pag yung pakaulawan ang iyang ngalan. Every time nga mubuhat tagbutang nga wala kahimot is Ginoo, ang Yahwa mo gamit dayog bersikulo. Tanawan ang bersikulo sa 1 Corinthians 15:58. Palihog ko. Ingon ang 1 Corinthians chapter 15
verse 58. Nga ang atong paghago diha sa Dios dili makawang. Di ba? Naa? Therefore, my dear brothers, be steadfast, paglig-on, and movable. Dili ka magbalhin-balhin. Always excelling in the Lord's work. Padayong naay kadasig sa mga buluhaton sa Dios. Knowing that your labor in the Lord is not in vain. Ang ato daw kunong mga paghago des Ginoo dili kawang. No. I tell you, kining bersikulo ang gamiton ni Yawa. Kaya ang Yawa 24/7 sa tibuok nimong kinabuhi, nangitag paagi, dili mo surrender, dili maluya, dili siya mo give up, nga gubon kaniya. Ang Yawa dunay seryoso kaayong misyon sa imuha. Unya, sa diyang makasala ka, sa diyang mo paanod ka sa tentasyon, sa diyang musunod kag unsay demand, sugo sa kaaway, malipay ang Yawa. Yeah, praise God. Dili mo nga na siya nga praise God. Mo nga na ang demonyo nga, oh, thank you. Pero wala siya gi-thank youhan. Thank you, sir. Oh, thank you. 1 Corinthians 15:58. Your labor is not in vain. Wala niya bitangi og your labor in the Lord is not in vain. Ingon ra siya, your labor is not in vain. Kay ang iyahang paghago di man para sa Ginoo, para man niya pagguba sa kinabuhi sa tawo. Then every time nga mo patagak kas pagpakasala, every time nga mo paanod kas tentasyon, every time nga mo sunod kag unsay pamaagi sa Yawa, gidasig nimo ang Yawa. Mayon ang Yawa, oh, mi argyud ang mulahutay, indutar gyud ang padayon. Bisag ka-give up po na ko ani ni Rere, pero di ko mo give up tungod kay, pagkanindot yun nga ang akong misyon nga mao ang paglaglag, pagpatay o pagguba siyang kinabuhi matuman. Ako radyo ning kanunayon. Nadasig ang Yawa, anak. Muingon dahil siyang, ang labor is not in vain. Kita po, kinahanglan nga sa atong pagpangalagad sa Diyos, kanang labor in the Lord, kasi si Satanas, ga-labor man na siya hapon. Gahago po siya. Pero dili para sa Ginoo, para sa iyang kaugalingon o para sa pagguba nimo. But kita naghago ta para sa mga butang nga para sa Dios. O dili nakawang kay gantihan sa Ginoo. Sa mong prayer meeting sa mga papa, gamay lang kay mi gabi man. Mga kapis 5 o no? 5? Basta kay napadayon mi. Nya. Grabe kayo ang mga tubag sa mga pag-ampo. Ginagrabihan. So, especially kay coming niya itong Thanksgiving preparation, muna, niya ako po, kani. But grace kayo ni Lord. Gani ka problema ta aning atuang na, daghang mapa sa buhol ning atuang sawok. But human sa simba, atong last Sunday, dunay niingon nako, Pastor, magpasalamat ko sa promotion nga gihatag ni Lord sa akong kinabuhi. Ako na'y bahala sa floor mat. Palakpakan na to si Lord, anak. Maayo si Lord. So sabi ko, ala, naaman to ni ingon nga, kanina idugang-dugang ni in case magpalit og floor mat. So mauna nga nakompleto ang atong materyales diha sa gawas. Kanang para diha sa extension. Kay dito na lang ko na moingon ko na og naay mga blessing maabot. Sigurado gina nga anak gina madapat sa unsay mga kalambuan gusto sa Ginoo. Grabe daghan nagtubag sa prayer. And ako mong encourage nga basta Sunday bisag ingon ani sa tong panimbahon. Ayaw dyan ninyo pakyasa nga naamoy face mask. Kay soon ato lang pong iampo naatay napoy mga pulis na unya nga manimba dire. Mo join sila. Ya, naputoy kanang lahi tong Bible study nato, naputay lain na pod nga kuhaunon dito sa San Isidro. Malingaw dyan yung driver ni ron. And so that is why kinahanglang masabtan nato ni pag-ayo. Si Paul nagsulat siya ngadto sa mga Hudyo. Ilabi na sa mga Hudyo nga grabe ang ilang katakos og kahibalos pulong sa Dios sa mga balaod. Agig pagpahinumdom o pagbadlong nila nga kung unsay ilahang gisulti nga mao ang ilang nakatunan sa pulong sa Dios, mao ilang isulti,
maupod ang makit-an sa ilang pagkinabuhi. Kay aron nga dili mapakaulawan ang pangalan sa Ginoo. May makit-an sa ilang pagkinabuhi aron dili mapakaulawan ang ngalan sa Ginoo. Kay magwalit ayaw pangawat, nangawat po ka. Ayaw ni buhata mo imong gibuhat. So ningon ang atong gibasa karon kining last nga verse kanang 24 kay nag-ingon ang kasulatan sa Romans 2 verse 24 kay nag-ingon ang kasulatan tungod kaninyong mga katawhan sa Dios gipasipad-an sa dili katawhan sa Dios ang ngalan sa Dios. So ako nang kuan diha nga katawhan sa Dios kay Hudyo man, chosen people. Unya karong panahon na ang ikaw apil ka nga gihisgutan na dire kay Kristohanon man ka. So pwede nato nang basahon diha nga nag-ingon, for as it is written, the name of God is blasphemed among the Gentiles because of you, Christian. Tanaw ra ko na Kristohanon ta unya makit-an ta dito sa gawas gagunit-gunit ngayon na or makit-an ka dito sa gawas nga lami kayo imong my goodness. Tanaw ra ko ng Kristohanon ka pero sa gawas, mahibal-an nga ikaw may pinakagrabing libakira, first honor. Tanawa ra ng Kristohanon ka, pero mahibaw-an kang ikaw mo'y initon og ulo. Tanawa ra ng Kristohanon ka, pero number 1 ka nga talawan og hadlukan. Tanawa ra ng Kristohanon ka, pero yawa og pisti mo gawas sa imong baba. Tanawa ra ng Kristohanon ka, pero ikaw nakabalog unsa naan nimo, ikaw lang sumpay ana. Unya ang mga dili magtotoo, ang dili Kristohano ang moonay. Mayroon yung ang akong anak, wala na ko paapila anak nila. Kay tuo tong anak ni ko, andi na mga hoy. Di na maglungag. Sige na lang, barkada na lang puro. Mayroon kung wala na ko paapila tong akong bana diha kay. No na si kuan oh. Huh? Ugihan kaya to sa church, pero ari sabay. Pwede ging ana no. May ragong wala, papilan ako to akong asawa, kay nao sila, chismusa na kaayo. Musugot naging anak mga igsoon. That is why careful ta sa atong pagkinabuhi. Nga naman, kining mga sila, or kita, pwede ta nga sa atong sinuotag madomingo, wow, Christian. O pwede sabtang sa atong pagpanulti, wow, Kristohanon gini. Pero kay si Lord nakakita man, wala may sikretong matago ni Lord. Pwede kang makatago ni mama o ni papa, ni pastor or ka-churchmate nimo, pero di man ka makatago sa Ginoo. And then, ang conclusion is, pagka naakay sala nga taguan, makaibawlo ka, kining taong maghimo na siya kapakyasan, labi nagdako kayo ang iyang sala, ang iyang kanunay hisgutan, ang gamay sala sa iyang isig katao, parang itabon sa iya. Parang ang tao nga naa siyang atubangan, masisiyag istorya, dili makakita sa dako niyang kapakyasan, o iyang makita ang gamay kapakyasan nga nabuhat sa ubang tao, nga mahimong dako. Big deal na sa iya. That is why amping tani. Kay always yun na, never yun na nga mapalpak nga kung dunay sala nga matago, kaulawan o kaalautan ang hagsaan na. That is why maminaw ta. So, anto ta sa panghitabo ni David nga wala na in line. Wala siya mi sunod sa unsay kabubuton sa Ginoo. So, atong tan-awon naa diha sa 2 Samuel. Ato ta 2 Samuel chapter 11. Unya verses 1 to 5. 2 Samuel chapter 11 verses 1 to 5. Ningon diha, sa tingpamulak ni adtong tuiga. Namulak ang panahon nga maoy ipanulong sa mga hari. Aron pagpakigubat, gisugo ni David si Joab o ang iyang mga opisyal
ug ang tanang kasundaluhan sa Israel aron paglaglag sa mga Amonihanon ug gilibutan nila ang Raba apan nagpabilin si David sa Jerusalem. Nakini si David mga igsoon kabahay gira-gira di ni mabangbang. Naantanan niyang training, scout, ranger, marine. Tanan. Unya kinilang pud ang tawo nga manggukod og leon. Mukuyog langoy sa mga buhaya. No. Ayaw pagpasulabi pastor. So grabe ni siya kabay gira. Gani gigam-an ni siya awit sa mga kababayen-an sa Israel. Nga nag-ingon si David nakapatay og 1,000 og 10,000 nga naglibot kaniya. Nya. I mean, mas daghan og napatay si David kaysa sa ni Saul. Muna awit sa mga Israelite nga mga kababayen-an. Pero sa time nga tigpanulong sa hari, wa siya may apil sulong nanugo ra. Nakapanulong mo. Pwede din na, nga may kalapa, simba mo, dirir ko. Pwede din na. O, pag-ampo mo, iampo lamang ko. Pwede din ay. So, apil ta sa maong gimbuhaton tanan. Munang, diya sa group chat, mabasag yun ninyo. Let's pray for this person. Mag-ampo taaning maong gimbuhaton. I-pray na to ni. Ang uban, igorang mubasa, di yung tulog. Isinra, nya, mo butang radayan dito ka ng emoticon. Ang unsay tawag ka ng sinyas, nga kamot, nga gayngana. Ang uban po, di ngana, ang uban heart. Ang uban, ngana? Pero wala ni sulong si David. Then ang nahitabo, mga igsuon sa verse 2, usa kahapon ni Ana, tapos mubangon si David sa iyang higdaanan. Wow. Nakigira iyang sakop siya, ligad-ligad, tulog-tulog. Kamantay mo ana sa inyong mga balay, na yung mga ingana. Ang uban nakigira na, namughag kahoy ang uban na ito, naglaba ang uban ito. Pero naagyoy gal tulog-tulog ra. Higda-higda ra niya, inigbangon, pakasala. Ingon diha. May paso-paso siya sa atop sa iyang palasyo, o niya nakita niya ang usa ka babae, nga gwapa kaayo, nga naligo. Haskang kumpiyansa ako. Munang bisan ako. Mga papa, mayon ko, i-apel ko niya sa pag-ampo. Mga batanon, i-apel ko niya sa pag-ampo. Ano? Parehong ta. O niya, ang yawa, doon na siya major nga mga laang or kanang naang, say tawag ka na, mga bitik, katong garbo sa kinabuhi, kailibgon sa mata, o sa to usaha? Unod nun. Kahakog sa unod. So lust of the flesh, lust of the eyes, and the pride of life. Muna'y balantayan kayo. Munang dinhi ani nga church, sige tag ingon. Sige Jesus ani, ka Jesus ni. Ayaw tag iyog naay tawod rig kisay mailado diha. Ka Lord ni nga buhat og dili ato. Igo ratang gikaluy-an. Ikaw diha nga naglingkod, kaning nagyaw-yaw. Gikaluy-an mo tas Ginoo mo nang naing-ani ta. Kay puro ta mga kabalo na ta. Then ingon diha nga, gwapa kaayo nga naligo. Ayay, humot king cream silk ni. Nya ingon-ingon og towel. No? Saya patingali ni pamparam pam pam pamparam pam pam. Unsa pa tong O naligo ni siya nga ano mo na usuro no? Ningon diha nga nagpakisusi si David mahitungod sa babae. May miingon kaniya, dili ba siya man si Bathsheba ang anak ni Eliam, asawa ni Urias, nga hitihanon? So nay nakaila nga, David, si Bathsheba na ang asawa ni Uriah nga hitihanon, katubang usas pinakaisog nimong sundalo nga tuan ni sulong Rosgira. So si David, naanay warning nga dili gyud siya pwedeng matagak ani sa sala kay gani gipahibalo na siya nga asawa na ni Uriah, usa sa pinakaisog nimong sundalo. Usa sa pinaka-loyal nimong sundalo.
Usa sa mga sundalo nga magkinaunsa magmutalikod tanan, dili mo talikod nimo, mahal nga ri. Ay naghilabti. Listen, ingon ang verse 4, gipakuha ni David ang babaye, og miadto siya kang David, og nakigdulog si David kaniya. Nya ni ini higayuna si Bathsheba, naghinlo sa iyang kaugalingon, sumala sa balaod kay bag-o man siyang giundangan sa rigla. It means fertile kaayo siya. Oh no. Sunod nga itabo. Unya ni pauli siya sa iyang balay, og nanamkon siya og iyang giingnas David, nagsabak ako. What? Kumidya ba? Tinuod akong gisulti nimo, David, nagsabak ako. So namunga ang ilang sala. This time wala pa ang kaulawan. Kamao kay silang motipig. Sa man ipa-abort na to ni. Or unsaon man ni nato. Kamao man kayo tang motipig-tipig. Kamao kayong mutago. Pero pag si Lord lagi di siya gustong na ay magtago-tago gyud. Taguan ang maong sala, resulta si diretso gyud na. Bud di gyud pagkana nga sala. Imong taguan niya professional kay kang mutago. Pag di ka masakpan, namakak ang pulong sa Diyos. Pag di ka ma-expose, namakak ang pulong sa Ginoo. Because ang pulong sa Diyos, wala gyud itago. Always gyud nga ang sala nga gitaguan, muanig kaulawan o kaalautan. Nakanin ni bunga. Daghan siguro sila gunahuna aning unsaon nila ni. Nakain ni bunga man ni. So si David, nagplano na siya unsay iyang himuon arong tabunan niya ang sala. Kabantay ka ana? Nga pag nakasala ka, magplano na ka kung sa may akong itabon ani ha? O sa may ako irason ani ha? Relate? Sa may ato isulti ron. Nga na ba? Sa may atong himuon ani ron. Sa may. Nga na bitaw? Maghimo dayon ta. Og mga alibay. So si David, kamao kayong mo plano. Grabe ba yan training si David sa iyang kabatan, sa iyang bata, sa batanon pa siya. Grabe siya training, uy. Kamao kayo siya, unsaon nga kaning mga manunukob, may rabalyag jutay o libuan ng mga leon, mga manunukob. Kamaong kayo siyang muhimog mga gahong, muhimog mga litag, aron na silang mga, bastang dili lang mahilabtan iyang mga karnero. Kamaong kayo siyang muplano. O sa diyang nahimo siyang hari, nakasala siyang ngadto kang Bathsheba, adultery man kay naan na may banan ni si Bathsheba, panapaw man So nagplano siya kung saan niya pagtago. So, gisuwatan niya si Joab. Si Joab, siya ang kanang general sa mga kasundaluhan. Ingon siya, papaulia si Urias. Papaulia si Urias. In verse 9, sadyang ni pauli na si Urias wala miuli sa ilang panimalay. Tanawang verse 9. Apan natulog si Urias sa pultahan sa palasyo sa hari, uban sa tanang mga gwardya sa iyang agalon, o wala mo pauli sa iyang balay. Gusto niya nga matabunan ang iyang sala, muuli si Urias, makighilawas ngadto sa iyang asawa, o unya kanang, uy, nagsabak ka, uy, salamat sa Ginoo. So mataguan Ngayon ni gawas, uy, liwat lagi ning David. O, nga na, no? Adi, bali na. Minaw tagayo, ha? Listen. Makita nimo unsa ka matarong o hunahuna o kasing-kasing ni si Urias. Sa iyahang tubag, tanawang verse 10, sa pagsulti nila kang David, nga si Urias wala mo pauli sa ila, giingnan ni David si Urias, dili ba, gikan man ka sa nga nagbiyahe, nganong wala ka man mi pauli sa inyo. Mingon si Urias kang David, sa verse 11 na ta, ang katawan sa Israel ug ang Juda, atoa sa panggubatan ug dala nila ang sudlanan sa kasabutan. Ug ang pangulo nga si Joab ug ang iyang mga sundalo atoa magkampo sa kapatagan.
Muadto ba di ay ako sa akong panimalay aron pagkaon, pag-inom o makigdulog sa akong asawa? Ipanumpa ko kanimo nga dili ko gayod kana buhaton. Si David parang sinasabi ni David, oh my goodness, sundalo ko, sundalo ni sa yung perma yung suot nila, wala rin yung perma yung suot ko. Mista lagi na. Yung si David, nakigubat sila. Ay si Uriah, ingo si Uriah, si Joab, ang ubang kasundaluhan, to dito buhis-buhay sila. Tapos ako, magpahayahay. Para huming gadawat o sweldo. Sila dito, nagdilig ng dugo sa lupa. Ako dire, honeymoon sa akong wife. Dili na may mo. May pay mo duty ko, bantayan ka na ako, mahal nga hari. Gibantayan niya ang hari. Tanawa na ganis David, no? Uriah, si David ang hari. Salamat sa pagkoreksyon. And then, ang unang plano ni David sa pagtabon sa sala, wala milampos. Naghimo na po siya laing plano. Magkumbira siya, kaon niya, hubgon niya si, paimno niya, ilimnong makahubog si Uriah, aron mo pauli, niya bisan tuod, o ay nahitabo, or walay nahitabo, maingon dayon si Batsiba nga, ay nahitabo na to, nagsabak ko, sulbad problema. But ang nahitabo, for the sake sa ato nga time, wa gyapon, kaon na sila, inom, nahubog na si Uriah, pero si Uriah, wala gyud siya mipauli ngadto sa ilahang balay. So wala gyud sila physical contact sa iyang asawa. Sa sunod, aritas verse 13. Si Uriah gidapit ni David, mikaon siya og miinom at ubangan sa hari, ug gihubog siya sa hari. Tan-awar ko ning hari no, lami ang nana mo idea unsa yung pagtago inyong sala? Duha na ni, ka idea. Bantay lang. Unya diyon dia, pagkagabi mihigda siya sa iyang higdaanan uban sa mga gwardiya sa hari apan wala siya mo pauli sa ilaha. Ikaduhang plano ni David, wa gyapon siya nidaog. Kabantay ka, nga bisag unsay plano nimo, plan A, plan B, plan C, plan D, bastag ang imong tumong supak sa katuyos Ginoo mo palpak gyud ka. Mo palpak gyud ka. Pero kabalo ka bisag wala nimo na plano kayo basta kay ang imong tumong paras Ginoo madaogon ka, tama? Ngano gusto sila nga ako ra man ta tong gipalingkod na nakashare ako sa pulong Ginoo nang hilak naman nang dawat man sa Ginoo. Tulog ka tinapay og duha ra ka isda ra taon tong ako mga bersikulong na share nila kay gamay pa ako na ibawlas Bible pero ngano man tong grabe man to ka madaugon. Na basta paras Ginoo sa kanunay gyud na nga dunay kadaugan. Sa verse 14 tan-awa. Niadtong buntaga gisulatan ni David si Joab og si Uriah maoy naghatod ni ini. So gipabalik na lang niya si Uriah. Mao na ni ang ikatulo niyang plano. Gisulatan niya kini, ibutang si Uriah gadala siya sa sulat. Nga wa siya kabalo nga ang sulod sa suwat kamatayon niya. Kay ang suwat di man pwedeng basahon ni Uriah kay si Joab raman ang gi-address nga mo'y mobasa ato. Uryag pagpaingon ni Uriah ito, unsa ko kaning gisulat ni David, ba akong basahon di. Nya mabasahan niya ning suwat, dili gyud siya mamatay. Pero kay faithful gyud siya, grabe gyud niya. Natanawa ha? Ang suwat nag-ingon, ibutang si Uriah sa nag-unang mga sundalo sa dapit diin nagpungasi ang panag-away unya layo kaniya aron og palayo kaniya aron siya mapukan og mamatay. Kay ugwa na iba na si Batsiba, pwede naman niyang kuhaon og asawahon unya ilang ikuan nga, uy nagsabak, legal na. Pero kay naa pa may bana ang problema kay ang bana wala nang hilabot. Sa lalang sa balang espiritu. So magka-problema gyud so ingon sa Joab wala mayo kani ulis inyo. Sige, kanang balik dito ni Joab unya ihatag ni nga sulat. Siguro bayagod nga ikaw or bisan kinsa dili makabasa sa maong suwat si Joab ra. So pagbasa niya,
Joab, mayong buntag. Kumusta man yung gera? Nakoy hangyo nimo, sa inyong pagsulong paduol mo sa pader, sa paril. Dito nagsingulan ang mga bangkaw, nagulan ang mga uhas sa pana. Ibutang himo ang frontliner ni si Urias. Unya inignaan na siya dito sa grabing away, ikaw atras. Kabalo man po ni David nga, bisan si Urias o tingali o si Joab magkuyog o gera, mudaog, because kini si Joab, grabe man nga warrior. So yun, biyae si Urias. Kaya ang plano arong mamatay si Urias. So buhat ni Joab ang gisugo sa hari o dito gipaduol gyud niya si Urias. Tanawa ang verse 17. Og nanggula ang mga tao sa syudad og nakig-away kang Joab, nangapukan ang pipila sa mga sundalo ni David, lakip si Urias. Akala ni David, champion, panalo ang akong plano. Waysa gyud nako oy. Adto anas Bathsheba, okay na. Namatay na si Urias. This time, pag ang tawo nga dili gyud siya gusto nga ang sala ngayang nahimo ma-expose, mahimo pud nga bato ang iyang kasing-kasing og di na mobati og guilty. Di na ma-guilty. Magsigirag laraw. Unya, maghuna-huna na dayon og mga kinaiya sa Ginoo nga total na igugma ang Ginoo, total maluluyon, total mapasayloon. Dawaton ra gyud nako unsay mga consequence. Basta kay di ra gyud ko mahibaw-an ani. Basta kay di ra gyud ko maulawan ani. So akala niya panalo na. Ingon na, gikuha na niya sa Bathsheba og himo na niyang asawa. One day, chapter 21. Chapter 12, sorry. Chapter 12. Gisulong na siya sa alagad sa Ginoo. No? Kami, mga alagad sa Ginoo, usahay, mubadlong mi. Masulti, ikaw mo, tubo na kada sa Ginoo, mubadlong kasi imong igsunan. Pero, ang imong pagbadlong, gani imo pang napay, ginagmayng pugong-pugong, kay kabalo ka, nga dili pa ni ingon anak kalambo. Nga kung imo ning diretsoon og ing anak kahait nga mga pagbadlong luod na diretso. Mo nang nakakaon og buwad, apil tinae, maglaway na mangluod. Di na mao. Pero kay grabe naman kayo ning gibuhat ni David. Si Nathan nga propeta alagad Ginoo, way pugong-pugong, hait kayo yang gisulti. Pero giagi una niya sambingay. Gibitik niya arayo ang hari. Tanawa. Itong basahon? Chapter 12. Verse 1. Unya, gipadala sa Ginoo si Nathan ngadto kang David. Miadto siya kaniya og ingna niya si David. May duha ka, sambingay niya, giagi niya sambingay yung story. Di ba? May duha ka tawo nga miadto sa usa ka syudad. Dato ang usa ug ang usa ka bus. Verse 2, daghan kaayog mga hayupan ang dato. Apan ang kabus, wala gayoy lain gawa sa usa ka baying karnero nga iyang napalit. Giamuman niya kini, mitubo kini uban kaniya ug sa iyang mga anak ug mikaon kini sa iyang pagkaon ug nag-inom sa iyang imnanan. Iya kining kugos-kuguson sama sa iyang anak. Pinalangga kayo, no? Usa ka adlaw ni ana may bisita nga miabot sa balay sa dato. Ug wala siya'y gusto nga mukuha gikan sa iyang kahayupan aron iyang ihawon alang sa bisita. Maoy iyang giihaw ang babaying karnero or baying karnero sa kabus aron ikadalit niya sa iyang bisita. La naminaw si David ani galingkod sa trono. Kawalay batasan, patulfo gyud nako di. Nya kanang suko si David. Naglagot siya aning tawo nga dato nga daga karnero nga duol og bisita imbis magkuha sa usas daghan niyang mga karnero gihawon para sa mga bisita. Ang gikuha niyang karnero katong karneros kabus mo nang suko kis David. Tan-awa kung sa reply ni David sa verse 5. Unya nasuko pag-ayo si David og giingnan niya si Nathan, si prophet Nathan alagad sa Ginoo.
ipanumpa ko sa ngalan sa Ginoo nga ang tawo nga nagbuhat ni ini angay patyon. Kisay nagsulti? Now, si David wala siya kahibaw nga iyang gi-judge ang iyang kaugalingon ani nga time. Sa verse 6, wa na ilipod-lipod. Ingon ang verse 6, kinahanglan, sa mo pa rin, nipadayon pas David sa verse 6, kinahanglang ulian niya ang tag-iya og upat kabuok karniro kay wala siyay kaluoy. Sampa man pag-ulit, wa naman nagtag-iya. Ingon sa verse 7, giingnan ni Nathan si David, ikaw mao ang tawo. Ug aniya ang pulong sa Ginoo, ang Diyos sa Israel. Gidihugan ko ikaw aron maghari sa Israel, o giluwas ko ikaw sa kamot ni Saul. Gitugyan ko kanimo ang gingharian sa imong agalon, ug ang iyang mga asawa. Gihatag ko kanimo ang banay sa Israel, ug ang Juda. Kung jutay pakini, alang kanimo, dugangan ko pakini. Suko ang Ginoo ani nga time. And that is why ayaw magka-offend og suko si pastor nagwali kay dili na akong feeling. Feeling na sa word nga akong basa. Luya bang magbasa. Giingnan si David ni hari ani Nathan. Gitugyan ko kanimo ang gingharian. Lain po gingana. So ayaw ka kasuko og si pastor. Masuko man kag nganong ako rig igok. Maldituhon kay nawong. So kung kulang pala dugangan pa nako. Atong butang emosyon. Ang gingharian akong gihatag nimo, tanan akong gihatag nimo. Kung kulang pala mangayo ra ka nako. Kulang pa dugangan pa nato. Mauni. But ingon diha. So, in verse 9, nganong wala mo man tagda ang akong pulong, nga maumay imong gibuhat ang dautan sa akong atubangan. Grabing manas, nagbuhat og sala, maghimo paglabing dakong sala, arong itabon sa original nga sala. Ningon diha, gipatay mo si Urias dito sa gubat, o giilog mo ang iyang asawa. Grabe na no? Giilog mo ang iyang asawa, gipatay mo. Ang problema ani, kay dili laman intentional man nga murder iyang gihimo. Kay giplano. Unya dili lang ni kay murder, multiple ni nga kaso sa murder niya. Ano man? Dili lang man si Urias ang misulong. I believe si Urias may kaubanan pong mga sundalo nga na-damage o apil ani. So multiple. Sa verse 10, busa dili mo biya ang espada sa imong balay, kay imo man akong gisalikway, o giilog mo ang asawa ni Urias. Every time na mo buhat sa sala, nagsalikway ta sa Dios. Munang mag-pray ta sa usat-usa, walay magpasigarbong ligon ako. Kay gani kining garbo sa tong kinabuhi, sala man gyud na, dili na to mabuhi-buhian. Ingon sa verse 11. Miingon pagayod ang Ginoo, patunghaon ko batok kanimo ang dautan. Gikan sa imong banay og sa imong atubangan, kuhaon ko ang imong mga asawa og ihatag ko sila sa imong silingan. Uy, ayo di ko Lord. Og siya mudulog sa imong mga asawa bisag adlaw dako. Sunod, imo kining gibuhat sa tago. Paminaw ha? Sige ra ba kitag tago-tago. Mga bana kanang inyong mga messenger dia na o kaya na nas inyong mga asawa. Mga asawa kanang inyong mga cellphone na okay ra ba? Abli ang inbox ana para sa inyong mga bana mo libre ra sila mobasa. Kaya dili man ni pwede magsige na naman taan hapo-hapay direk wali-wali ta dire. Unya, magpadayon nagyapon tag panago-tago o kung sa mga kapakyasan nga tong gimo. Ingon ang Biblia, ikaw usa ka magbalantay sama sa iro nga di ka maong mopaghot.
Nausay, mag-alangan nin tagbadlong, mag-alangan nin tagpaghot, kay kabalota nga kung atong badlongon, paakon puta. Ayo. O, kita na lang, parang walay magmahay, naigo mitanan. O, apel mo dihang katanaw sa live streaming na to. Naigo mitanan, comment mo diyan, igo mo tanan. Naigo po ko, ina dayon. Verse 12, imo kining gibuhat sa tago, apan buhaton ko kini atubangan sa tibuok Israel. Sa adlong dako. Tanan man to, gitago niya, no? Pag si Lord na iyang i-expose, adlong dako, makita pagyusta ng tao. Itong kasalanan na to, ikaw lang David at si Bathsheba ang nakakalam. But one day, all the people will know. Kauno nimo ug tunlo nimo ang kaalautan ug kaulawan. And listen. Ingon ang verse 11, ingon si David kang Nathan, nakasala ako sa Ginoo. Angkon dayon siyang nakasala siya. Pero may gani di siya patyon kasi siya rabagyoy gaingon nga ang nagbuhat ani ang iyang patyon. Asilo dili siya gustong mamatay si David. Pero kung si David naglimod-limod ne, kanang masakpan na mo limod pag yon. Naglimod-limod ni sigurado. Pero si David ni angkon dayon sa sala. Kabalo ka? Si Lord naa siya gugma og kaluoy. When we confess our sins, naagyod ang grasya kaluoy sa Ginoo. Then ingon diha pagsulti nga miingon si David kang Nathan, nakasala ako sa Ginoo. O giingnan ni Nathan sa David, gipasaylo ka sa Ginoo sa imong sala og dili kaniya patyon. Wow, lami as iyahang nadawat, no? Automatic ang kapasayloan sa pag-confess nimo. Sabat automatic. Automatic. Listen. Anang taymang gisugid nimo sala, gipasaylo na dayon ka sa Dios. Pero ang consequence magsunod-sunod. Okay na lang, nanatay consequence. Di ka mga matay, ta mga langit man ta, amen. Pero, kung dili ka mapasaylo, na, diha na gina. So muna'y dakong panalangin nga gipasaylos Ginoo og unsay consequence dawato nato. Kanang mayutag consequence kabayaran sa imong gibuhat. Kay kinabuhi man gikuha ni David, mamatay pod ang iyahang kamaguwangang anak. Og kay nanapaw man siya, ang iya pong mga asawa kuhaon. Kabalo kag kisay mo kuha sa iyang asawa? Ningon ang Bible nga diha sa imong kaugalingong balay, dunay mo kuha sa imong asawa. Si David may anak nga lalaking si Absalom, og kini si Absalom maoy ni kuha sa mga asawang David og nakighilawas. Udtong tutok og nasayod ang tibuok katawhan sa Israel. And si David naglatagaw nga hari. That is why daghana siya gisulat nga salmo. Gani sa iyang salmo niingon siya, Ginoo, ang mga lagsaw, nangandoy sila mabugnaw nga kasapaan. Ako sa Diyos, nangandoy sab ko kadimo. Giuhaw ko, Lord, nga makaduol sa imong templo. Giuhaw kong makaawit, giuhaw kong makasimba. Pero dili na ako mabati nga nakainom ko sa imong presensya tungod sa akong gibuhat. Abing hilak ni David. En tanang pagpaubos, gidala ni David sa tibok yung kinabuhi, samtang giluto siya sa iyang anak na si Absalom. Naghilak siya, nga daw nag-ingon Ginoo, kung non, doon na pa'y nabilin nga kapasayluan ako na Lord. Para na ako na lang na, please, need na ako na. Di bali, mamatay na lang ko, Lord, basta madawat lagi ako ang pagpasaylo. E naangkon ni David ang tulo. I mean, katong duha. That is why wrong decision plus wrong direction equals great destruction. Kanang sayop nimong desisyon, dugangan sa sayop nimong mga buhat. Ang resulta na dako kaayong pagkahagba o pagkapukan. And kung imo nang humnatan og basa, chapter 12, 13, ug hangtod na sa unahan, makakita gyud kas miserable kaayong kinabuhi ni David.
Ba't nagpabilin gihapon siya sa Ginoo? Di na niya ma-feel ang presence ni Lord. Muhilak na gihapon siya, mangandoy o giuhaw. Wa na siya umoy sa pagdayeg. Mudayeg gihapon siya. Lord! Ganahan kang mamati o dili. Muawit na gihapon ko para nimo. Dawato ni mo akong pag-ampo, Lord, o dili. Muampo gihapon ko. Tagdo ni mo ang akong mga hilak sa adlaw gabi o dili. Buhilak gyapon ko nimo tungod kay nakasala ko nimo kon mo talikod ko nimo. Do na pabaylain nga Dios nga mopasaylo nako. That is why makasala ka, mahagba ka, mataga ka, mapukan ka, ayaw palayo sa Ginoo. Because walay laing mo bangon nimo, do magsuko si Lord, do mag-uol si Lord, pero nang yang gugmang nang yang kaluoy sa unahan, bangunon gyapon ka sa Dios. Katong imong kauhaw, tagbawon gyapon ka sa Diyos. Ang imong kagutom, siyang pulong, siyang presensya, ipasinati ni Lord nimo. Kabalo ka? Pag ikaw nakasala, pag nagguilty, paundayunan. Kasabot mo ko sa ng paundayunan? Hayaan ba? Puslan man. Sige na, tuloy na lang. Ganito na lang ako. Nalayo na ganita, wala na tadiha. Dili pag yuta maning kamot nga magpabilin. And I tell you mga igsoon, si David hari. Og si David naghukom sa taong wala niya kailhi. Og ang tawo nga iyang gihukman siya di ay. That is why the Bible clearly says, when you judge others, you are judging the law and even you are judging yourself. Si David wa siya kabalo. Kanang tawhanan nitan patya na. Tanaw man kanako nitan nganong isog man ka kayo. Ikaw na, mahal nga hari. Ang hari. Kurug-kurug. Hilak. And you know what? Ayaw na kagsigig ingon. Sige mo ko di mong giigo. Pastor, dugay naman na. Dugay na bitaw to. Munang dili na ikaw ang giigo. Kay dugay naman to. Human naman ka to. Naon sa mampuka. Dili ikaw gigo, no? Kitang tanan ingani baya. Kasi itong mga perfect dala ka panguna na mo sa langit. Gusto mo? Kitang tanan, sige ka pangatagak ani. Now listen, Matthew chapter 7. Dinita magtapos. Matthew chapter 7, verse 1 to 5. Matthew chapter 7 verses 1 to 5. So this is the last chapter of the Sermon on the Mount. Kay 5 man ni kakapitulo, 5, 6 og 7 ang pagwali ni Jesus sa bungtod. Namina ang mga tawo. So 5 kakapitulo ni, lain yang giskutan, pero sa usara na kay gayon nga nagwali ang Ginoo ana. 5, 6 to 7 nga chapters. Nang ato karon usa sa gisulti sa Ginoong Hesus may tungod ining paghukom. Tanawa, verse 1, do not judge. Kanang nasimong tapat inang do not judge. Grabe na makapanghukom. Makakita ra ganig daghang tato. Kini murag rapist addict ni. Makakabalong intelligent na mas dako pa nagsweldo nimo. No? Dili mo na, makita ni mo siyang suot. Sa po na siya, ay maramanig. Murag, walay ligo. Walay ligo. Pero 20 nakakalag yung nadala sa Ginoo. Sa po na siyang maramagway, hilamos. So, kitang manghukom. That is why, do not judge. Luke 1:8. Ay, Acts 1:8. Ni unsa? You will receive power when the Holy Spirit comes on you. And you will be my witnesses or witness. You will be my ingon si Lord, mahimo mong akong saksi. Wala rin si Lord, mahimo mong mga judge. For there is only one judge. Only. And that's the Lord. Kita, witness lang ta. Nagkasinabot ta diha.
Do not judge so that you won't be judged. Ayaw pang libak, aron dili ka libakon. Ayaw pangawat, aron dili ka kawatan. Ayaw pangilabot, aron dili ka hilabtan. Ayaw. Aron dili. Sige laman taan nagsayaw lamok. Wata na hibalas Bible. Lamok ngana. Buhay na hibalas Bible. Do not judge so that you won't be judged. Oh, next verse. Okay. For with the judgment you use, ang timbangan ang gibugaton sa imong paghukom, you will be judged, and with the measure you use, it will be measured to you. Sa manghukom ka, mo pong pagyang hukman ka. Unya, ang timbangan nga imong gamiton, mao po'y timbangan nga gamiton para nimo. So hatagi kabugaton ang imong pagsimba ni Lord, aron nga iyang panalangin, bugat po magdangat nimo. Pawala ron, kaya haman ay. Ang laya na kayo, ako lubot, siglingkod. Ingong ayaw judge. Now verse 3. Why do you look at the speck in your brother's eyes, but don't notice the log in your own eyes? Kanang log, pusti na sa buhi ko. Sa Camotes Negros, pusti ni snuri ko ning lag. O sa itong inyo dito sa Mindanao, Ma'am Elizabeth? Daneko. Mo ni mga, corporation mo kanang ko, mo ng puro ko. Nganong makabantay daw kas puling sa uban, ngawa ka kabantay sa truso sa dakong kahoy na si mga tubangan. Sulay ko na magtaguan na ita, nakas likod lube. Nya, pastor, kuhaan ang akong puling. Di ako spikas likod lube. Asam da ka na, okay na ni. Di iba di, imbis kuhaan ang puling, nabutan, natugsok. Lisod kayo na. But you know what? Interesado kaayo ta sa gamayng buling nga makita nato sa ato isikatawo, pero watay pagtagad nga naglunang ta daw kabaw sa pagpakasala. Klaro kaayo ni. Now listen. Verse 4. Oh, how can you say to your brother, let me take the speck out of your eye, and look, there is a log on your eye. In your eye. Kung saan man daw nimo pag-ingon sa imong isig katawo, nga kuhaon ako ng puling sa imong mata, nga naa may dakong truso diya sa imong atubangang bughaon. May dakong truso sa imong atubangan nga bughaon, no? Wa jud ka nagtagad. And sometimes makakita tas kapakyasan sa uban, parang makapanamin ta diri nato. Pero kadi gyud kakita sa imong kaugalingon, lain ra gyud imong makit-an kanunay. Now listen to this. Pasagdain ng mga kanang mga puling-puling nga laglag. Ato nang hatagag pagtagad. Si Lord, sa gagmay kaayong mga butang, powerful kaayo ang kaalam nga ihatag si Lord sa imo. Puling ranis mata pero pwedeng maimperno kaani. Puling ranis mata pero pwede ka makaguba og relasyon ani pamilya. Gamay ra kining butanga nga puling sa mata pero pwede kang muguba ani nasod. And that is why gusto ni Lord nga klaruhon og ayon ni. Natay kawaladon. Amen. Kapobrehon. Balatian. Mga bayronon. Mga paglutos. Mga pagbutang-butang. Mga, sige, tabangi kog hingalan unsa pa ning mga imong kabugaton karon. Mga pagsalikway, mga pagdaot, mga paglutos. Sa palain. Ha? Na mga tentasyon. Unsa pa diha? Sige, hingalan na tanan. Nga problema nimo karon. I tell you, kanang mga problemaha nga imong giatubang karon, puling ra na. Puling ra na, gamay kayo na.
Kanang imong giatubang karong problema balatian unsa pa nang imo karong gikasakit ug ayo gikabugat, gika-discourage, gikadismaya. Puling rana kay ang lag, ang troso, mao ang sala, mao ang garbo. Na ako'y balatian. Sige tangtangon ako na nga puling sa balatian. Pero unsaon pagtangtang ana nga puling nga maong balatian nga naa may sala sa sulod nga troso. Ako'y bayro noon. Pero mga puling lana, itandi sa kadato kagamhanan sa Diyos. Na gusto nila nga tangtangon ng lag, tangtangon ng garbo, tangtangon ng troso, nga mauang sala. Pero di ta mo sugot. And mo ilaktas Ginoo nga Lord, ngano maning akong puling, ngano maning akong problema, ngano maning akong igani Lord, ngano igani akong pamilya. Imong gihilakan ang puling, pero wani mo hilakin ang sala nga naa nagpilit nimo. Si Lord, prangka kayo siyang makigsulti ninyo, nimo og nako, tungod kay di siya gustong maglangoy kas kalayo sa impernong magsagyet nga way katapusan. Si Lord gusto niya nga ikaw ug ako mupaulit ang sama ni David. Nga si David wala siya nagtaga sa puling, sa naglakaw na siya, gigukod siya sa usa sa mga kaliwat ni Saul, gibato siya og mga hugaw, gibato siya og mga lapok. Ningon si Abisai, David, hari ka, tanawa ning wala hinungdan nga tawo, gibato kaniya hugaw, ako siyang putlan og ulo, wala siya katungod nga mubuhat ana nimo kay hari ka, but unsay tubag ni David? Ingon si David, ayaw siya gilabti, kay basin gisugo siya sa Ginoo, aron ko pahamtangan, aron ko lutuson, aron ko biay-biayon. Ngano man, ang nakita ni David, ang troso nga sala nga naa niya, ug ang gibuhat ni Amisay nga nagbato niya hugaw, puling rato. That is why igsuon si Lord, grabe gyud kayo ang iyang pagpangga sa ato. Usahay kanang kining mga alagad sa Ginoo. Mga pagpanginsulto, mga gisi ang kasing-kasing. Sa dihang muwali kas pulong sa Ginoo. Sa dihang mubadlong ka. Ang mahitabo, ikaw nga nagwali, nagbadlong sa pulong sa Ginoo, panglantaw sa mga tao nimo, mas dautan pa ka ni Satanas. Munang sakit kayo. Nga naman di man gyud makahibaw ang tao nga ang imong gisulti, nagagikan di ay sa kasing-kasing nga nahigugma. Like the angel nga naggigugnitan ni Jacob, yung buhin ako, buhin na lagi ko. Daw suko ang angel, pero sa iyang kasing-kasing, ayaw yung pamuhi ha. Kay ikatulo na ni. Last na blessing na yun eh. Last yung kasing-kasing ng anak. Sometimes, imong madunggan nga ang pagwali, mura sakita, nagid kayo ba? Gusto ko nga na ako'y rest sa Ginoo. Ato sa akos laing church, simba. Musayo kog bangon, magdali ko. Magluto na ako, aron ko makakaon. Nga na, mga igsuon. And that is why si Lord, concern kaayo nimo og nako. Because literally, pag nagbasa ka sa Bible, familiar na ako na. Judging na po. But you don't know na ay lawom kaayong kaalam nga gitipigan ni Lord. Nga bisag sayon kayong sabton daw sambingay lang gihapon na kung unlod gyud ka sa kaalam nga naa nakatago diha mga igsuon. You see? Sa may problema na to ron. Mga puling na. Ingon siya, balik-balik na lang, Matthew 6:33. Unaha, pagpangita ang gingharian sa Diyos. Dire unahag tanggal ang truso sa mga tubangan. Unaha. Ba't dili ta mo buhat sa unsay giingong una? Kanang musulay kag badlong sa uban, nakadamage na hinuon ka. Kanay truso, pagtangtang ni mo puling, na disgrasya na noon ang iyang mata.
And that is why kanang mohatag tagtambag, mga panambagon, mo counsel ta, mohatag tas pulong sa Ginoo. Dapat imo unang tan-awon. Unsaon nimo pagsulti, unsaon nimo pag-approach. Prayerfully nangandam ka. Kay basin pagwali nimo sa pulong sa Ginoo, kay gusto nimong tangtangon ang kahugawan. Siya nga imong giwalihan nagtan-aw nimong naay truso sa imong atubangan. Lisod kaayo. Ita mga ginikanan, dili pwede nga atong mga anak magtan-aw natong naay truso. Lungmadlong ka nako, pa? Lungmadlong ka nako, ma? Ikaw man gani? Na ako mga igsoon kikining akong anak ka maunang mo download. Manong nadagan manig download niya akong cellphone kana bitaw mga color mga sana mga color nga mga drawing, mga unsa pa na diha katong mga out sana mga basta kay pangbata nga mga talan-awon. Anong daghana man nga tao ko sa kausawa. Ikaw ga-download. Siya pud mo tanap na ko. Masig ikaw. Kay makit-an man niya tong araw nga gray gaing anak. Nya og mapindot to niya, mag-waiting na malaman tog mo appear ang signal. Di inig-on nimo sa wifi, wa ka kabalong na siya gi-download. Pag on sa wifi, tuwa na, nagsulod na dito download, di daghan na ni ungot mo cellphone kay na. And that is why amo siyang kontrolon. Say, daddy, asa akong pink nga cellphone? Ako ko ng pink nga cellphone. Ay, sorry, dili, panabi. Then, amin siya ayaw sa, kay sayo pa kaayron, mauna. Okay. Pagtaod-taod, asa, di sa lagi. Unya, di man pwedeng magsige kung nga, dili sa lagi, mo po yung makita na mo. Isuda kayo. And ang ako, diyong kuanan-anin niya, higda na ang bata, higda si mami, siya mo tapad man dyan na ako. Ning-anan na ako sa cellphone, kay kahigda na. Daddy, nag-Bible reading ka? Di ka maulawan? Sige, jukong badlong nag-Bible reading ka, Daddy? Oo, say, di off na po itong cellphone kay di ka maulaw. Cellphone mong gigunitan, pero pangutanon ka niya, Bible reading ba ka? Today, na-bless kayo ko. Gano man, busy ang mama. Siya'y nagatiman. Milk, pag dili mo sa milk, tubig, pag di sa tubig, pacifier, milk na po, pag mutulo. Wait siya, ingana po, kay mo yung makitaan. Mumata man yun siya. Nighilaks bata, di makakita, yun siya giunsa, manang inganaon po niya. Now, dili na nato malikayan nga atong mahukman ang atong kaugalingon. And maybe taas na kaayong panahon. Pila na ka mga hilak ang imong gihimo, pila na ka mga paningkamot ang imong gihimo, nga matangtang ang troso nga naa sa imuha. But dili nimo makaya. Gusto ni Lord nga masayod kang kung ikaw ra magdesisyon bag-o sa imong kaugalingon, di gyud ka mabag-o. Di gyud pwede ang platong walay hugas nga naa sa lababo mo ingon. Limpyo na kong nahugasan na siya. Dili. Need gyud siya naay kamot nga tag-iya niya, mo'y mo gamit niya, mo'y mo hugas niya. Ikaw ako gipanag-iya sa Dios og siya'y mo tangtang ana nga troso nga naa nimo. I-surrender na ni Lord ang kuna ni Lord mo na akong sala, Lord. Bahala ni ako problema, bahala ni ako bayrunon, bahala ni balatian, bahala ni tanan, mga puling rani. Lord, trabahoas ako. Inuwi ko ani. O maunay kanunay na kong hilak sa Ginoo because I know ikaw nakabalog yung kinsa ka unsa ka sa sulod. And that is why ako jud si Kijo ko magaampo sa Ginoo. And dili sab ko mo kumpiyansa, praise God nakaampo nako plus kaalam sa Dios nga mopalikay nako plus balang espiritu. Mangandoy gyud ko sa inyong suportag mga pag-ampo. That is why may ko iampo biya ko ha. Sa Bible school may focus mga estudyante iampo taon ko ninyo oy. Direpod sa mga papa, yan po, tawon ko ninyo.
Because makita ni mo maldituhag na wang ni si pastor, isog na kayo muwali, sakit na kayo. Oy, katulo na lang ka pastor, di na gyud ko musimba. Nausa na lang kulang pastor, last na ron. Di na gyud ko musimba. Pagkahuman, hangtod may kinabuhi. Nga na ka, alagaran nimo ang Ginoo. Ayaw na nagtago eh. Sumbong ni Lord. No? Awas, moment dun eh. Kitang tanan na yung mga pagsulay, na yung mga balatian, na yung mga problema. Ayaw i-blame si Lord. Lord, ganun, gingani man ko ni mo. Mura ka gatukod og pader. Hala, file sa lublak niya, gahirig din nga lublak, wa na tarong. Nya file, taas na kayo, file. Nya, nakas ilawang gapundo, gayangod ka. Kayong kaginsakto, natumpag og kalit. Lord! Nganong ibo ako gipatumpagan? Mutubag pang Ginoo, ikaw gabuhat ana, manangil ka na ako. Because walay daotang buhaton si Lord nimo. Ikaw mo'y nagbuhat anang kadaot nga mahihiagom ka diha. Unang karon pilia. Kanang right decision, right application, right direction equals great favor, blessing, and victory. Dayon na siya. But ikaw mamili. Because og di ta ka maong mamili mga igsoon. I tell you, lisod kay mga tao, munang ma'am no, muingon si ma'am, kung maminaw lang unta. That is why dili ta magpanuko og invite. Hoy, bisita ba? Bisa kausa lang mo, bisita lang ka. Nga naman, si Jonathan nakatilaw sa dugos. Nagmadaugon sa gera na ligon. Makabisita lang nagkausa. Makadungog og kausa. Makapaminaw kausa. Makatilaw sa dugos. Or mas tamis pa ka sa dugos nga mao ang pulong sa Dios. Muingon na mauna ni ang tubag sa dugay na nakong ipangandoy nga tamis nga kinabuhi. Inaot na sabtan nato ang pulong sa Ginoo. Now, dili ka na ko awhagon nga muhilak ka, pastor, gusto niyo ko moampo, pastor, ka na makahilak ko. Ayaw pugsa. Kaysa maghilak-hilak, yung kadya imurang tuno, may gayilak, ay Ginoo, grabe yung kayo. Pero way luha. Ayaw lang pugsa. Natural lang kang maglingkod ha, sa imong nahimutangan niya. Pakigsulti lang sa Ginoo. Na Lord, kabalo ka, ang walig yun ron, ako jud to. Tabangin ko Ginoo ani. Amen. Gibuhat ka sa Ginoo sama siyang dagway. Aron ang iyang dagway makita diha nimo. Amen. Atong awito ning maong awit mga igsoon. And magampo sabta. Ayaw sag dito gawas dito. Hey, thank you na humana. Sa imong nahimutangan pagbilin og pagampo. Sultian kanako ang imong gibilin nga pagampo bisag malimot pa kaana si Lord di kaniya kalimtan. Kanang imong pagampo tagdon nag-ayo ni Lord, bahalag di ka tagdon sa imong silingan. Kanang nakay isugilon sa imong isig ka magtotoo, di siya maminaw nimo sagdilang. Sugilon sa Ginoo kay tagdon kag-ayo sa Dios. Amen. Ing na si Lord nga Lord gibuhat kunimo Ginoo. Let's close our eyes, let's bow our head in prayer. Langit noon og makagagahom namo nga Amahan, salamat kayo sa mga pulong imong gihatag namo karon. Salamat Ginoo sa imong presensya. Salamat kaayo nga nining kagabion naman imong gis badlong ang kada usa namo nga di kami magpa-self-righteous sa among kaugalingon because ang tinuod gikaluyan lang binimo. Pero kung imog yung susihon og ayo nga mga kasing-kasing Ginoo makakaplag kag truso. Mga sala nga among gitaguan. Gusto ming mo badong sa uban, gusto ming mo usab sa uban. Pero puling lang ang among nakita nila. Lord, kini mga problema nga among giatubang karon, mga puling lang ni gagmay lang ni kayo ikumpara sa imong kadako, sa imong kaluoy, sa grasya, sa kadako, sa imong pagigugma. Puling rani kong itandi. Pero Lord, dili namo mahidangat ang amuang mga pangandoy. Tungod kay dunay truso nga mao ang sala nga nakatago sa among mga kinabuhi.
Salamat sa pagpasaylo. Salamat kayo, Lord. Bisan pa man sa among mga minahal sa kinabuhi sa imong pagpanawag. Uhila kami magpaubos, mangayo di mo, pero dili kami mo'y makabuot. Tungod kay ang kada usa namo naka-schedule man nga imong tawagon. That is why, Lord, tabangi kami nga samtang buhi pa kami. Dili mi musugot na matapos among kinabuhi. Doon na pa'y mga truso, naapay mga lag sa among atubangan. Tangtangon ni mo ni nga lag sa among kinabuhi. Kining mga truso. Isagwa pa mi magunitan, Ginoo, wala mi mahuptan. Basta kay matangtangan lang mi aning tunglo, matangtangan lang mi aning sala. Salamat kayo, Ginoo, sa imong presensya ron gabihuna. Igsoon, you can pray intentionally. Imong family, kinsa diha. Unsay imong pangandoy, unsay naa sa imong list sa prayer request. You can pray now. Hallelujah. Yang nyo ang music team. Ang awito ni maong awi. Sa mga nahingtungdan, sa mga namatyan, Ginoo, sa mga nahingtungdan, sa mga kinabuhi nga imo nang gitawag. I pray, Father God, ikaw, Diyos maoy, magadasig ug mag-comfort kanila. Sa Ongyod family, Ginoo, bisan dito sa Negros, ang Salvoro family, o sa uban pa nga mga pamilya, mga minahal nga nawad-an sa ilahang mga minahal sa kinabuhi. Lord, i-comfort sila, dasiga sila, isugid kanila ang reality sa kinabuhi kaninis, kalibutan, temporary rami, nga dili mi magpatuyang sa kwarta, nga dili mi magpatuyang sa mga tinguha, nga dili mi magpatuyang sa mga butang. Pwedeng mga maayo ni nga butang, O Lord, nga mahimo, nga truso, diri sa among atubangan, aron dili na mi kakita sa imong gingarian, dili na mi makakita sa imong mga plano, dili mi makakita sa imong mga pagpamuha. Ligo na sila, dasiga sila, himuang walay usa kanilang malayo diya kanimo. And Father God, forgive us, O Lord. Wala mi nagsulti nila, wala na mo sila sang Yahweh. Tabangi kami ang mahal. Bisag kinsay among ikaatubang, among masiran sa imong mga pulong, Ginoo. Thank you, Jesus. Padayon ta sa pag-ampo. Let's all stand. Padayon sa pagpag-exaltes, Ginoo, igsoon.